Besh, ang ex ni Ellie June ba nagchat sa kuha, makikita daw siya karon. Madok man ka. Ug ganin no kabalo ba ka to chay-chayan ba to sa nasyonal? Kasi lukad-lukad ko ba yung anak? Madok jud ka. Kadako ni mong tao, madlok ka. Di man gyud siya ka move on ni Ellie June. So lawas raga dako ni madlok kag dumugon. Kabalo ba ka religious mi family, di man mi nagadumog-dumog kamo kay mga ano man mo mga chay-chayanan mo Tingin anak lagi mo anak. ato niya diri kay basig akong patay niya. Gani kay kana magud si Ellie June po, di pud kasi pud chat. Ano naman ko? Ha? Ano may gusto nimo? Ano si bakag ano? Ano si mga samok-samok? Sa may gusto nimo? Ex naman mo ni Ellie June, ano ikaw nagsamok-samok sa mua? Ako nagsamok-samok sa mua. Kung wala ka ni sulod, tapos ay ko gadlo ka kay dati kong chay. Ano ka minimog chay? Ikaw chay ka? Chay mi. Ayo jud. Tulo mi ka. Ikaw ayo si kuan, ayo si kanang Ex naman ka ni Ellie June, nga mo interview pa man ka kung ako di dapat ayo sa sulod kay wala pa man may nagbulag yung diretsyo. Makuan man ka. Ha? Sige tistingi. Tuon nimo gahi na ka. Tistingi lang gyud. Tips nimo. Saban? Okay, kung Dumog? wala pa lang takilid Sus, aning na Ginoo ko. eskwelahanan ni Gamay kay kag lawas tinuod lang. Di jud ko mahadlok nimo. Tistingi lang gyud siya gilabot kay Wa ako ka ila sa mong gang. Wa ko kailan ninyo, kailan ka sa mua, Anong sa gang? gang ninyo. Hawa da kay wa man kay labot. Ay kung ganaahay, Ayaw kung mo ganaahay, kay labot. ganaahay. Kani sa kong kay kuan. Ay kung ganaahay. Hoy, kuya ni lang Ilang gang. gang kalaban. Wa ko labot ayang gang-gang niya. Sa gang ninyo. Pag ginanggang na. Sa gang ninyo. Ha? Kuya kay nilang gang buang Ay, Naman, di. sige sa nimo. Kami book sa ID sa una. Jaguar ni. Sos, Jaguar, tanawang book niya Jaguar. Sos, ay ko gadlo ka kay. Istoryaw na ako ni. Ako na bahala sa man. Istoryaw tani ano. Ako di ba? na. Isa makaka-istorya ha. Eh, istoryaw tani. Istorya ako diri. Di na siya single mi dumog mi. Kita single sa man. Okay, kamisa. Besh. Kamisa. Kita. Kamisa. Kita. Ay sigan. Kita. Besh. Ako niya kita. Ay kan look. Mo. Pwede niya kay pa ba na paluwagan di na. Luod ba si makita sa mga maestra diri ba? Nilang. Siguro. Besh. Lukon ko nimo. Ikaw po, wala naman mong illusion pag move on na po. Wa ko ilabot. Basta pangit di ka move on. Move on. Uy, labo. Ako Ako na invite niya sa Valentine's. Tanawang nang umor dayok nga wala butang sa botelya. Wa ko ilabot sa mga istorya kay karon. Gi karon. Tinanggalay tag maskara. Tinanggalay tag maskara. Ayo jud ko gadlok-kadlok ka. Ayo jud ko gadlok-kadlok ka. Tuon ninyo. Dati kong chay sa Boulevard. Say ka karon ka. Saman. Gaya Gaya ba ya oy. isa, duha ba ya mi? Gaya oy. Sa dokon mang kuduha mo. Gaya pod oy. Dali, hawa diha. na illusion oy. Move on Unhi mo. ha, unhi. Unhi daw. Unhi. Kadali lang, kadali. Saman. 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 Gi. Besh. Saman. Kasamantang ma'am diri ba, makitantang ma'am. Ayaw ko gadlo ka ha. Saman. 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 Ma'am, makitantang ma'am ba? Gadlo ka. Kadlok ko. Isa magaka. Asman. Ay! Sige, kana, Besh! Kana, Besh! Yawa! Kana, Besh! Ko sa loob. Besh, kana! Bulag na mo na Ellie John! Ay na pag-join sa mo na Ellie John! Ha? Makatakot yung kurong Valentine! Si John John! ko sa ko. Yawa! Si Ellie John! Natulog si Ellie John! Yawa! Na. Natulog si Ellie John! Gakag na oh. Ako yung bagak. Ayoko ko na! Kaya-ex na kaniya! Yawa! Ikaw! Ayoko ko na! Ha? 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 Pag-move on, Day! Pag-move on! Daw, malagi mo kaya. Sa kaya. Malagi mo kaya. Na. Abi ko isa ka. Malagi mo kaya. Asa man gipahambog nimo, ha? Imug aging ano ha kay Sige, kaadyan po ka na mo, agi lang sa mong kanto. Ha? Malagi mo Basing kaya. ka uro eh. Tara. Tara na. Dito ka sulod, dubog ka sulod. Kami mag-date sa Valentine's. Pag-jet mo do ah. Tara na. Ako na ko yung chinilas. Yung bakadad ko naglawas. Shit, tundo. Katul. Bullshit ni si Ellie John. Nadumugan na lang ko sa iyang dagko. Mas lawas ni uyaba to niya.